RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pangimungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Duday. Ginaingon, ang daga nga gusto nga makatilaw og langit. Makatilaw gid bisan dili sa hustong lugar nga kini mahitabo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa? May mamisita nimo karong gabi Ate Edna? Uy, Duday. Bruno iyang panganday. Ug dako kay siyang tao, day. Ug siyang minyuan ko og usab. Time para gud ate. Di ba bag-o pa man nga namatay si Kuya Marlon nga imong bana? Wa pa man gani tuig so kada matay. Ay da, lapas na 40 diyas oy nga namatay to. Pero wa pa lagi tuig. Ayaw lang una pagminyo og usab ti uy. Basig masuko si Kuya og kagon ka. Kagon ba uroy? Wa man gani na kagas mariton niya nga iya gitong ditoy og patay iyang bana nga palahubog. Ha, nagtuo taw ng mga tao nga miinom og hilo ang iyang bana. Pero ang tinuod, siyang nagbutang og hilo sa Dios nga giinom ni Nicolas. Mao pa di ate? Di dito hikog ang kang Nicolas. Hoy, gihiluan dito ni Ninang Tonya. Uy. Unya be, nganong wa man na kagas Tonya be. Busa ako, dili mahitabo nga kagon kong Marlon. Kay sa buhi pa bitaw siya. Nagbinutan man po ko sa kong pag-asawa ba? Bisan gamay ra to siya kuan. Aha? Gamay dito og kuan si Kuya Marlon te? Gamay mo lang. Mga karong patay na siya, mangita kog dako. Gusto kong mutila og dako, Duday. Hala, may nag-doorbell na. Mao na tingali ni ang lalaki nga mamisita ni Ate Edna. Tuo pa man si ate sa taas. Nagpagwapa. Ako na lang maabli sa gamay nga pultahan sa dako nga gate. Aron makasud ang iyang bisita. Hello? Oh, hala. Kagwapo niya. Ang dako kayo siyang tao. Nabasin na. Balik kong sulti niya, be. Nga, niya si Bruno. Kukuan. Tuaman siya sa taas. Dayon diri manoy kay gani harabi atong nagpaabot mo si ate. Ayaw kong manoy. Bruno na lang. Ayaw ng manoy. Kay kanarabang manoy dito sa amo. Taroy na. Aha?
Nagkakusog naghawak naman na sila si Ate Edna o kanang Bruno eh. Kung mao, uyab na tingali na sila. O, wala. Gibira ni Ate si Bruno. Og tuwa sila paingon padung sa kwarto ni Ate. Masuod ko sa akong kwarto. Tuwa may lungag dito sa bongbong. Simplik sa bongbong sa kwarto ni Ate. Lilion ako sila. Tanaw na ko. Kung mas dako pa ba ng kang Bruno kaysa kang anhing Kuya Marlon. Tuwa na. Nakasuod na sila sa kwarto. Magdali ko. Masuod na ko sa akong kwarto. Hala, grabe mo brutsa ni Bruno sa kang ate nga ba, uwi. Kitiw-kitiw ko na tili atis kalami. Uy, hala, si Bruno, naghubo na sa iyang brief. Hala, katako, kataas siya. Diliparyan sa kang aning Kuya Marlon nga, gamay o niya mo po. Uy, miliho kang akong gana ta. Maghubo ko sa akong pantipi. Bruno. Si Ate, may kisi-kisi sa kalami. Yan na igo sa kang Bruno. Bruno. Maubate? Tuwa na si Bruno? Oday. Kaluyahan ako eh. Tupat ka raon ko ng amog na ko. Naluya ko eh. Ako sa ti. Luya sad ko eh. Kakuha sa guguog tulo ka round. Ha? Unsa? Unsa tulo ka round, good? Oh. Amaw ka man, uy, Duday. Sige, uy. Adto na ako sa banyo. Manghimasa una ko kay nagpilit kaning ako. Manghimasa ko, uy. Kapoy sa dakong lawas ta. Puy-puy akong kamot sige hapyod kaniya. Manaog ko silong eh. Ato ko spikas pa niyo. Manghimasa sad ko kay nagpilit sa ding ako da. Manghimasa ko eh. Ba? May lain nga laking kilimpin si Ate Edna? O, tiyo, uy. Dako ra ba kaayo nga tao, tiyo? Taas pa yun. Lamia lagi ni Bruno, tiyo. Ang lami. Anong gilamian man ka, ha? Ikaw may gilamian nga kang ate magkananim mong uyap. Hoy, paturjak sa kasabang tao, ha, Duday? Ha, Duday? Sad, uy. Ang buot na ko ipasabot ba? Nga, lami kayong tanawon si Bruno kay dako nga tao. Unya, taas og barog. No ba? Pinagugunsa. Bidasa na maguwang ni mo, wapa ganito, ang iyang bana namatay na. Nya, paturjak maglain. Pagkang nilad og hunahunaon. Bati. Bati, good, tiyo. Pero, sa tanaw na ko ni ate, tiyo, no? Happy naman kayo siya karon sa kiliran ni Bruno. Dako sad kayo ang kang Bruno, tiyo. Uy, taas pag yun. Ano libaw makang dako og taas ka, Bruno? Imong gihikap, ha? Duday, imong gitanaw? Ha? Gitanaw ni mo og imong gihikap. Tubag!
na day, Duday. Dugan na kay kung nakagusto nimo. Kung sugton lang ko nimo, pakas lang din ka. Kalain sa nimong manguyab, uy, Rico. Anhira man kasdan. Di man ka formal manguyab, uy. Oh, kung mao. Karong gabi ha. Mamisita ko nimo. Adoon ka sa inyong bay karong gabi. Kana, mao na'y gusto ko. Sige, magpaabot ko nimo sa bay karong gabi. Og anha natin katubagon sa gipadayag mong gugma. Salamat tayo, Duday, ha? Gisugutayin ko nimo. Tungod kay gusto na sad ko makabaton og uyab, Rico. Bahala og sapsing ka og lawas. Unya may pagkaputot. Ang importante nga, makauyab na ko. Karong Domingo, day. Manuloy ta, ha? Mag-date ta. Sure! Kana, maoy gusto ko. Sige, Rico. Mag-date ta karong umaabot Domingo. Hala, si Bruno, may gawas na sa banyo gikan naliko. Daoy, kanindot kanyang tanahon, uy. Wala ko makasabot sa akong gibati. Magsiki naman hinuong ko kunahuna niya, uy. Musuod ko sa akong kwarto. Og liliun ako si Bruno nga mag-ilis. Magdali ko. Wa man siya sa ilang kwarto ni ate. Asa man di siya? Asa man siya? Uy! Nigawas tigali og balik nga wa pa makailis. Kondisyon na unta ko da. Nagubo na kukundaan sa kong panty. Hala. Bruno? Nay Bruno di ay. Misod ka din akong kwarto. Daoy, noy, gawas nito, noy, para ba ko'y pamanti? Gawas na to, kaw. Nahibaw ko dito, Ray. Dugay kang doon ipagtanaw na ko. Hubuon. Hala. Gihubo ni mo ang imong brief. Sos na yun. Lain na, ni mo, Bruno. Uy, manoy. Dugay ko na ibog, di ba, Ray? Ubay kay waron si ate ni mo. Uy, ayaw ko kaksa, noy. Tabisa na mong lipstick. Magpakit. Tabisa mong lipstick. Di ba kita ko? Buluhod ko. Hagkan ko ni Ima. Dali. Ipasar kikigda sa mong katre. Dali. Ipasudan ako ang mayor, Ray. Hinaya lang. Kaya ako. Dako ra ba kayo ng ino? Oh, hinayong lang ako. Ray. Patay na ko. Nakuha gid ni Bruno ang akong kaputli ato higayuna. Sakita lagi, uy. Mauto nga sa diyang gilabtan ako sa akong uyab ni si Rico.
Wa gyud ko malipay. Kay gamay man ang iya. Wa gyud lami puragaba. Mao ket naman kasama ang kaagi ni Duday dinhining tulumanon. What's the style? Wa gyud lami piragaba style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.